We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinagin yung GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nolsan. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Cebu. Usa ka 13 anyos nga dalagita, giamong-amungan sa ilang silingan nga usa ka security guard. Ang biktima maoy mipuli sa iyang inahan nga gisuhulan sa pagpantay sa anak sa suspitsado. Giingong gipainom og ilimnong makahubog sa wala pa among-amungi ang dalagitang biktima. Siluan mayroon din sa report. Nagkurog pa nga gisaysay ni Michelle di tinuod nga pangan ang gibuhat sa iyang silingan nga si Pelagio Buyones ngadto kaniya niadtong Mayo 3 sa hapon. Gisuhulan ang inahan ni Michelle nga mo'y tigbantay sa 2 anyos nga anak ni Buyones. Apan inay ang inahan nga mo'y mubantay, si Michelle na ang kanunay mubantay sa bata. Ang bata, muduol man niya. Naari na ko din siya muduol man. Na ikalay, tanaw ana. Tantanawon rin mo na ako. Kaya naraman ko sa balaysad. Matod ni Michelle, gipugo siya ni Buyones pagpainom og ilimnong makahubog. Sa wala pa siya among-amungi. Sukol ko, akong gana yung kamot. Iyajud kong pugson. Iya kong pugson. Mukhang siya agit. Hindi ko katingog. Tungod sa kahadlok, miuli si Michelle sa ilang balay o giluom lang sa tago ang iyang nadangatan. Mibalik pa siya sa balay sa sospek pagkasunod adlaw aron mobantay na usab sa bata, apan giusban siya sa paghilabot. Dinhi na siya nakaton sa pagsukol ug misumbong sa ilang silingan. Ang silingan akong giingnan niya. Ang silingan ang niingon sa akong mama. Hindi ko katingog. Manula ko pa sa imong mama. Katingog. Pinaagi sa abag sa mga tanod sa Barangay Basak, nasikop ang 44 anyos nga sospek nga si Buyones. Apan iyang gihimakak nga nahilabtan niya ang dalagita. Wala gid ma'am. Ganiha, gipaubos na siya sa inquest proceedings. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Managsuon nga nangisda na luwas sa Philippine Navy, duha ka oras human nagpautaw-utaw sa kadagatan sa Basay, Samar. Ano yung eksklusibong report? Kini ang kuha gikan sa BRP Alfredo Pecson kagahapon. Ang barko nga ubos sa Naval Forces Central nagpahigayon og Naval Barrier Patrol sa kadagatan sa San Pedro Bay. Dinhi ilang nabantayan ang duha ka tawo nga anaa sa dagat ug nangayo og tabang. Ang managsuong Alberto o Guillermo Iliema, 78 o 74 anyos, duha ka oras na diay sa dagat. Kinihuman nalunod ang ilang gisakyang bangka nunot sa kalit nga pagdaot sa panahon. Usa ka styrofoam container lang ang gikapyutan sa managsuon. Dako ang pasalamat sa duha sa taga PC 372. Nagtuta oras na kami sa dagat. Walang mga sasakyan. Mabuti nakita kami nila at nilapitan kami. At tinanong ang aming bangka, dinala. At kami binigyan ng pagkain.
Human makuha ang managsuong ilyema sa dagat, giretrieve usab sa mga sakop sa Navy ang nalunod nila nga bangka. Si Guillermo ug Alberto daling gi-turnover sa City Health of Tacloban aron mahatagan og dinali ang medical atensyon. Pabalik kami dito sa area. Kasi wala na more than 2 hours. Hinang-hina na si tatay kanina eh. Mato ni Lieutenant Commander John Paul Asio, commanding officer sa PC-372, posibleng adunay daotang nahitabo sa duha kung wa dayon sila makit-i. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Mga gusto magparehistro midagsa sa batan sa Commission on Elections kon COMELEC sa Cebu City. Anang report. Ma'am, patiyog lang ta ma'am. Social distancing lang gyapon ta. Ingon ini ang sitwasyon na tubangan sa Commission on Elections sa Dakbayan Sugbo. Didagsa mga tao, naglinya man apan usahay, nalimtan ang social distancing. May nalang kay naay mga sakop sa Task Force Kasaligan o kapulisan nga mibadlong aron siguradong mapatuman ang health protocol. Giulagway ni John Tabares nga langan ang proseso tungod kay 2 ka oras siyang naglinya. Sa barangay mi nagpa-schedule kay per barangay man. O kay kung mag-online pwede rasad pero na-suggest mo ang barangay nga per barangay man kono. Gipasabot sa COMELEC nga kadtong adunay online appointment ang ilang giuna. Hinoon at timanon man usab nila ang mga walk-in nga maoy ihulip sa mga wa mutunga nga nag-online appointment. Doon natay mga kapulisan sir no nga gi-assign pod sa gawas opisina na sa North District o sa South District. So at the same time ubang personal nga naa sa atong opisina pod ang nagpahigayon aning maintenance sa social distancing. Samtang gihulagway sa COMELEC nga ubay-ubay nga mga nagparehistro apan gipaniguro nila nga mapatuman ang health protocol. Aduna pay hangtod sa katapusang adlaw sa Setyembre ang voters registration. Hangyo lang sad mi sa opisina nga di na natuwaton ang deadline kay atong likayan ang pagtapok sa mga katawhan no. So in that case syempre ma-violate na po nato ang atong health protocol so useless ra gihapon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Ani ay maayong balita, libreng pasakay gitanyag alang sa mga health worker ug mga authorized persons outside residence nga magikan sa dakbayan sa Talisay. Ani ang report ni Femery Dumabo. Nagsugod karong adlaw ang libreng pagpasakay sa mga health worker ug mga authorized persons outside residence kun apor. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda nga libre ug wa giplete ang mga health workers ug apor nga gikan sa habagatang bahin sa lalawigan nga nagtrabaho sa metro cities. Mamahimo sila nga makasakay diha sa terminal sa may barangay Tabunok. Subay kini sa special permit nga gihatag sa Department of Transportation sa 20 ka mga beep ug 15 ka mga bus nga magbiyahean sa mga dakbayan sa Cebu ug Talisay ug mulaho sa dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Pick up sila along the way adto sa mga designated nga mga stops sa mga bus o kining sa mga modern. Gihatag adto sa mga sakyanan nga gi-allow mauraman ang apor o ang health worker. So tingali ang taga-bus company mao na lay mo gwardya kung kinsa ning ilang mga pasahero, kinsa ning ilang i-allow pagpasakay o dili. Dugang ni Tumulak nga ang libreng sakay tipik sa programa sa DOTR nga Service Contracting Program. Ang mga masakay gikinahanglan lang mopakita sa ilang ID. Ang free ride mulungtad hangtod sa katapusan sa Hunyo. Para nahog yun para ilahang serbisyo lang sa atong mga trabahante labi na gid para panahon na sa pandemic. Uba ni Jun Sulon ug Rod Prado. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Dugang mga personal nga muman sa Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office padayon karong gibansay Pansay. Ang mga bag-ong recruit alang sa Disaster Office ipaubos pa sa tulo ka buwan nga training o bansayon sa life support, high angle training operation o uban pa. Moabot unya sa
138 ka mga personnel nga molangkob sa disaster office. Lakip sa muman sa mga ambulansya ang bagong ma-hire nga mga staff. Gibindisyonan na o gagitugyan na ang mga bagong sakyanan nga napalit sa dakbayan alang sa disaster office o sa traffic office. Naglakip kini sa duha ka mga bagong ambulansya o 5 ka motorsiklo alang sa mga traffic enforcers aron pagpaspas nga makaresponde sa mga traffic violations sa kadalanan. Medyo kapoy man pero madadara. Amo ng paningkamuton nga makabalo mi tanan ug makasurvive mi sa among training. Kay willing mi nga mutabas katawhan kung nangailangan ba. Part ani ang high angle, wasar, ang extrication, basic life support, firefighting. So natay 5 plus yato nang gi additional good sa ilang training sa ang kanang how to carry a patient properly. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nakuhan sa CCTV sa Mandaue City Command Center ang pagpamusil ni tabo ni atong weekend. Adunay live report sa si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, nakapaukay kining pagpamusil nga hitabo sa busy nga bahin sa barangay Magikay ni atong Sabado. Patay ang lalaki nga biktima. Pinaagi sa Mandaue City Command Center, nakuhaan kining insidente sa Maydan ML Quezon, barangay Magikay, pasado alas 7 Sabado sa gabi. Una niini, nahitabo ang ginukdanay ni ining mga tao. Ang nakaputi, nakatabok na sa pikas bahin sa kalsada, apan gisundan gyud sa nakaitom. Didto na siya gipusil sa suspetsado. Bisan distansya sila, naigo ang biktima nga nahagba diha-diha sa kalsada. Ang suspect giingong misibat paingon sa usa ka private road kundiin gilabay o gibili niini ang iyang kalibre 45 nga armas nga may mga bala. Lakip sa gibili niini ang face mask, ball cap ug helmet nga na-recover sa kapulisan. Ang biktima nga giilang si Regine Rosacena, 30 anyos, gidala paunta sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Matud sa investigador sa MCPO Station 4, lakip sa ilang gitutukan ang anggulo sa love triangle, ingon man anggulo sa drogas. Padayon pa ang ilang investigasyon. Wala makuhai og habig ang pamilya sa biktima. Hangtod karon, Bob, pabilin nga unidentified pa kining maong suspitsado. Nagpadayon pa karon ang pakisusi sa kapulisan apan kun basihan kining CCTV footage maglisod sab sila pag-identify sa suspect. Sanglit nakatalikod man kini og medyo distansya kini gikan sa CCTV sa command center. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report. Sa lalawigan sa Negros Oriental, patay ang kanhi magsisibya usa ka adlaw human sa World Press Freedom Day niadto Mayo 3. Gisuwayan pa pagdala sa Gihulngan District Hospital si Brico, Labrador. 71 anyos man po sila sa suspect nga nagmotorsiklo apan gideklara ang biktima nga dead on arrival. Sa pasyonang investigasyon na sayran sa Gihulngan na City Police Station nga galingkod lang si Labrador sa gawa sa vulcanizing shop. Dihang miabot ang suspect ug dayong pusil sa biktima. Nakuha sa crime scene ang usa ka kabhang sa 45 kalibre nga armas. Gisusi karon sa kapulisan kung ang pagpatay kang Labrador may kinamgitan ba sa pagkakanhi magsisibya niini. Sunod simana na ang schedule alang sa second dose sa mga health frontliners sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga nabakunahan na sa AstraZeneca vaccine. Apan hangtod karon wala pay klarong abiso kung may mga supply ba sa maong bakuna nga maabot sa nasud karong buwana. Siluan mayroon din na sa report. Usa ang nurse nga si Lona Narbuada sa 74 ka mga health frontline workers sa Lapu-Lapu City Hospital nga nabakunahan sa AstraZeneca niadtong Marso 20. Sunod simana na unta ang second dose alang kanila apan hangtod karon wa pa sila'y kasayuran kung kanus-a moabot ang dugang supply sa AstraZeneca vaccines. May laing 423 pa ka mga health frontline workers sa lain-laing hospital sa Lapu-Lapu City ang nagpaabot usab sa second dose nila sa AstraZeneca. Ang amo lang gischedule na namo ang mga natagaan nga frontline do 2 months. Pero dili pa gani siya maabot, pwede man tingali ma-extend kay ang
Ang second dose gyud sa AstraZeneca pwede man 4 weeks to 12 weeks. So 4, 8, pwede siya up to 3 months. Wala pa masayod si Dr. Mary Jean Loreche, spokesperson sa DOH-7, kung kanus amo abot ang dugang supply. Apan posible ba kaha nga laing brand sa bakuna ang gamiton alang sa second dose? Wala pa kita guidelines on that matter, no? Kay ang current nato nga kuan nga atong gisunod is kung unsang imuhang platform and brand of vaccine mao siyang ihatag for second dose also. Ug kun maangan-angan man usab ang paghatag sa second dose sa AstraZeneca vaccine, unsa bay posibleng epekto niini ngadto sa mga nakadawat na sa first dose? Although siguro ang iyang efficacy at imong first dose dili taas tungod kay wala man gihatag ang imong second dose. So it will now matter in terms of lowering the percentage of the effectiveness sa imong bakuna nga gidawat. Ang nurse nga si Luna, wala hinuon, mabalaka niini. Okay siya ma'am, kay as per DOH, okay daw maka-receive after 9 days gikan sa pagdawat na mo atong first vaccine. So okay, gihapon ko ma'am. Sa kinatibukan, moabot sa 1,731 ka mga health frontline workers sa Lapu-Lapu City ang nahatagan sa first dose sa AstraZeneca. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. O atensyon sa mga dunay sakyanan nga moagi dinhi sa Tacloban sa Cebu panahon sa curfew hours. Sugod karong Sabado, sitahon na sa kapulisan ug sa tanang mga enforcement unit sa Cebu City ang tanang mga sakyanan tugutan lang ang mga tawo nga may mga lehitimong transaksyon sa dakbayan sugod sa alas 11 sa gabi kadto mapakyas pag-justify si kupon og ang ilang ang driver og i-hold ang sakyanan tungod sa karapasan sa curfew sa syudad. Samtang gitataw sa Emergency Operations Center AOC nga ang mga establishment o lang nga nagnegosyo og bino mo'y tuguta makabaligya og mga ilimnon na sugod sa Biyernes ilibkas na ang liquor ban. Tugutan usab nga makabaligya ang mga tindahan o mga convenience stores apan kadto adto kini imnon na sud sabay kadtong masakpan nga mag-inom-inom sa gawa sabay dakpon gyud sa mga awtoridad. Nga kanang atong mga convenience store na to, they're not allowed to dispense kung magpainom sila. Dili yun. Pwede baligya. Dadala sa inyong balay. Don't be seen in public kay dili na pwede. Gisugda na ang pag-renovate sa Mandawi City Hall nga naigo sa sunog sa miaging tuig. Subsob ang restoration nga himuon labi na kay karaan na ang naasong edipisyo. Ang report ni Nico Serino. Hunyo sa miaging tuig, naigo sa sunog ang usa ka bahin sa second floor sa Mandawi City Presidensya. Gilamoy sa kayo ang sangguniang panglungsod office, opisina sa Vice Mayor, mga konsihales ug SP Secretary. Human sa hapit usa ka tuig, gisugda na ang renovation sa maong parte sa building. Sa pagtrabaho sa contractor, giuna nila ang pagkuha sa kisame ug atop aron mailisan og bag-o. Hingpit unang gihawanan ang mga opisina aron mapaspasan ang trabaho. I-restore yun hasta ang opisina na ko, i-restore ko tanan, good as brand new, good for humano nila sa 6 months, 180 days. 8 milyones pesos ang budget alang sa renovation sa karaan nga edipisyo. Sa pagkakaroon, ang apektadong mga buhatan temporaryo nga nag-opisina sa second floor sa merkado. Restore yun tanan, pero inibalik sa mga city councilors, ma-assume na po sila sa office nila nga na diretso na mga cubicle na. Sa una, dili mo ito cubicle, murag jitso na ito ilang lamisa, bitaw tibo. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Misangpot sa paghuot sa trapiko ang aksidente sa kadalanan nga nahitabo sa Barangay Hubay sa lungsod sa Liloan alas 6 kagabi. Nalambigit sa aksidente ang multicab ug duha ka mga motorsiklo nga nagguroy. Padung ang multicab ug ang mga motorsiklo sa habagatang bahin sa Cebu. Nahiagom og minor injuries ang mga motorista. Milanat usab og 30 minutos ang paghuot sa trapiko tungod sa aksidente. Gipasusin na sa mayor sa lungsod sa Sugod ang nahitabong pagpangawat sa Treasurer's Office. Giingong nahanaw ang 20,000 pesos sold sa vault. Hinahimong person of interest ang Assistant Municipal Treasurer sa lungsod nga mo'y unang nakabantay sa pagpakahanaw sa maong salapi. Ang opisyal mo'y mipahibaw sa mayor ug ang mayor na usab ang mipahibaw sa kapulisan. Apan ngadto mitugan ang Assistant Municipal Treasurer nga posibleng nalimtan niya pagbutang ang kwarta sa vault kay adunay panahon kaniadto nga niingon usab niini ang nahitabo. 1.3 milyones pesos kabalon sa gituang shabu ang nasakmit sa mga sakop sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police gikan sa usa ka construction worker nga taga Labangon, Cebu City. Pasado alas 5 gahapon sa buntag natigayon ang bypass operation sa sitio Mustang, Barangay Pusok. Di nakuhaan ang suspitsadong si Ronnie Quizon, 35 anyos og 200 gramos sa gidudahang gidling drugas. Bisan kung taga-Dakban sugbang suspek gikatahong sa Lapu-Lapu City kini magtagakan sa iyang mga supplies. Gitakdang libkaso na ang liquor ban sa siyudad sa Cebu sugod karong Biyernes. Bisan kung malibkas man ang liquor ban, kinahanglan gihapon nga tumanon ang protocol sa mga nagnegosyo sa ilim ng makahubog. Dili magpanuko ang siyudad sa pagpasira sa mga establishmento kung masuta nga wa sila mutuman sa lagda. Sulso sa kabuan, gihatagan o kahigayunan ang mga tag-iya sa mga na-impound nga mga sakyanan sa Mandawi City nga makapahimos sa amnesty program. Sa mga na-impound sa 2015 hangtod 2017, 30% ang discount o 20% ang 2018 ngadto sa 2019. Mas dako ang diskwento sa mga sakyanang na-impound sa miaging tuig kay naatol kini nga pandemya. Karong Sabado, Mayo 8, gitakdang ipanghatag ang financial assistance sa persons with disabilities sa Cebu City. 5 ka buwan nga ayuda ang mapaabot sa mga PWD. Tagsa ka libo ka pesos matagbuan ang gigahin. Posibleng himuong house-to-house ang distribution sa cash assistance. Gihingusgan karon sa Talisay City Veterinary Office ang programa sa pagkapun og laygate sa mga iro ug iring inay ang pag-impound kanila taliwa ning pandemya. Tungod sa pandemya, ubay-ubay usab sa mga kahayupan ang apektado sama sa mga iro ug iring. Uban sa mga iro ug iring anaalang sa kadalanan. Bisan sa kakuwang sa supply sa tambal, nagpadayon ang pagpangapun ug paglaygate sa taga Talisay City Veterinary Office sa mga iro ug iring. Kini atong latest weather update Wednesday, May 5, 2021. Ang Intertropical Convergence Zone or ITZZ kini ang panagtagpo ng duha ka hangin gikan sa northern ug southern hemisphere ang nakaapekto sa may habagatang bahin sa lalawigan sa Mindanao. Samtang ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa bambahin sa nasod. Ang tibuok sa Visayas kasama na ang probinsya sa Cebu, Palawan, Kalayaan, Group of Islands ug ang Occidental Mindoro padayon ta makasinati ng fair weather na panahon, init panagsama panganon noron nga ito na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ata mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, maayong adlaw. Mga sakop sa armadong kusog, giilang nga mga modern-day heroes ato sa culminating activity sa ika-500 ka tuig nga kadaugan sa Mactan. Descendants of Lapu-Lapu Continuing Legacy of Filipino Heroes. Kini ang tema sa culminating activity sa 5 ka adlaw nga AFP photo static display and exhibit sa Mactan Shrine. Dinhi gi-display ang mga
kahimanan sa armadong kusog ilabi na sa Central Command aron mapabilin ang kahapsay ug kalinaw sa Kabisayan. May mahulagway usab nga nagpakita sa nagkadayang misyon sa armadong kusog sa nasod. At least makita natin na during this time, 500 years after or later, meron pa ring nag-transcend. Meron po tayong mga descendants ng heroism of our Filipino heroes. Talagsaon kining online content ning usa ka film vlogger sa Estados Unidos nga nakapadani sa mga netizens. Ang inahan nga mas nailang si Inday Runing uban sa laing Pinay magabii mag-dump site diving. Mangukay sila sa mga basurahan haduol sa mga malls magabii. Matud pa daghang gipanglabay nga mga pagkaon bisan wala pagayud hingpit ma-expire ug limpyo pa kini kay mga pinutos man ang ilang panguhaon. Matud ni Inday Runing may higayon-gayong maka-jackpot sila kay daghang pagkaon ang ilang makuha, lakip na mga prutas o mga chocolates. Kung magsobra-sobra ipangdunar o sabliya ang mga pagkaon, suportado sa iyang kapikas ang iyang gihimo. Matud ni Inday Runing, gusto usab niyang mapalambo ang kausa nga magdaginot ug dili mag-usik-usik sa pagkaon kay hinaguan man sa nag-andam ni ini. Gusto na ko nga madasig ang mga tawo nga dili gyud ta magusik-usik og mga pagkaon kung unsay atong makita nga maayo pa nga magamit pa nganong dili nato gamiton og ato pa kaning ma-share sa uban nga tawo kay daghan kaayo nagkinahanglan karong panahonay labi na sa pagkaon. Mga kapuso, inyong makita kining mong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitaha usab ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o gi-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod ginikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga among balita kay mga among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bambi Dalsaro. Maayong hapon mga kapuso.